pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya. Hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na galing sa binhi, ang mga dakilang gaway nagmumula sa guni-guni. Nakalitan si Yusuf sa iyang nahibawan nga may sinabutan na dahil sila si Rahim ug sa iyang iyaan nga ipakasal siya sa usa ka Muslim. Samtang si Rahim ug mga kauban hilom nga padayon nga nangandam sa ilang pagbumba sa tupanan sa Davao. Usa ka suicide bomber ang mahitabo og andam na ang mubuhat niini. Samtang sa laing bahin nakadawat na si Sandro ug mga intelligence report bahit kang Rahim. Unya, sa kalit lang naputo lang ilang panagkiskot sa kahimtang sa Pilipinas. Niyang may mga buto-buto silang nabati ug may ikasugat silang motorsiklo nga gisakyan sa duha ka tawo. Magkari, igsuon, niya ang laing sumpay nining lahi natong sugilanon. Sense Mary o Yusuf. Ang malayang paraan at sa araw-araw na pakikitungo. Flash! Paduay! Ay, bagay ang motor! Bagay ang motor, Flash! Usa! Dali, Flash! Sir, huwag ko siguro na siya. Usa ka ba ni? Milo. Lihat lang. Lumo! Balik ka! Gihustis sila ang duha ka mga babae. Uy, pinagawa ka mga babae! Kamay si Piat. Madisgrasya ang duha ka babae. Kinahanglan nga magampi ko. Kinahanglan nga di sila magkabati. Bisag ka. Hatagan ka mo na mo kayo. Narumuhan po sa balaod! Mupatay ka ni mga tawahan. Ginulitan nila silang armas ang sa ilang hostage. Silon na mo! Ang mga uling doon ka babae! Hindi mo bumiya!
Yes, sir! Sir! Dali, sir! Hold your fire! Hold your fire! Otoridad me! Nakunsaba! Okay, clear dire! Clear na! I repeat, clear na dire! Sikata na sa no? Sir, okay na ka? Salamat sa ninyo, Inspektor. Okay na niya ako sakiran. Igurang miliki ang windshield. Amping mo, sir. Kalita si Taboy. Siging uri ko kadiyota. Bipilitog kadiyot sa isang galikuran. Iyahin ito mga tulisana kung naka-episode pa sila. 5 million kapin kuno ang natulis bangko. Ayahay mo lang unta sa kunwa pa ta. Pait. Okay, atur ta. Patya na naman kina-flash. Sa pagkawi. Patya lagi una. Nga naman, sir? Ikaw may yahay kulukuya ka. Ha? Nga naman, sir? Ha? Ano mo, sir? Nakakita ko ni mo. Ihatay ng upat ka bandol sa mga pulis. Ha? Sige na. Kita deh ka, sir. Sir, ano guna ni? Upat bang tadi ke bandol? Taglibu menuntan ni. Ilang na labay na ilawam sa skinan. Sige na. Oke, sir. Ay. Kagoy ni bataan. Kali ari ni mo nagkaablis bag, no? Pero tignan mo antika. Actually, sir, ako kita plano nga bigo konto na ako. O pato to ka bandol? Labing siguro, sir. 400,000 gitu. Actually, bisa to ka bandol lang ang imo. Saya ako, lipay ko na, sir. Pero ako magmahay, sir, nga ako katang gibuhat, kadakaton ko nindot kay pagtulunaan gikan ni mo karungan lawas, sir. Lipay ko naman, sir. Usag ka katinuod ni Pilipino. Ang tinuod mo na kung natunaw karon tungkol sa kadako kung kauwaw nga akong gihimo. Salamat kayo nga ikaw mo akong direct superior, sir. Proud kayo ko nga ikaw mo akong nabaw, sir. Kung sa hitabo karong nabaw, sir, usag ka kanindot kayong leksyon nga akong nakuha diyan mo, sir. Kung ang tanan pa lang sa mga opisyal sa atong nasod, mamilitar man o mahudikatura, malehislatura o mga opisyal man sa ehekutibo, kung parehas na kung tanin mo nga dili masilaw mo dali sa salapi kay dili kurap, kanindot ka sa Pilipinas, sir. Bro, sir, salamat ako, sir. Hindi na gito pa usap, sir. Ang sakit suras kong pamilya, sir, nga magkaos kong kinawat. Dili pagidugay, Flash. Nabati gini mo ang akong gisulti. Bisan kinsang mga kawatan sa kwartas nasod. Nindot kayong lungguan sila mga lihok. Apil ka unta, Flash. Pasiluwatan ko sa senro. Pasiluwatan ko. Sige na, tara. Asap tam lang ako, sir. Sa kampo ta pala yung Flash. Sir.
night, Jin. Bye. Katugnaw. So, how's your day? Tita, grabe na ka-modern si Jana. Hasta niya nga, giusab na to sa Jin. Di ba na supak sa to religion, tita? Dili na magkatandog sa atong relihiyon. Isabong na imong coat. Basta sa snow. Di lagi magkatandog, pero nganong ang dili Muslim kung mag-Muslim na siya? Muslim na sa bayangan. You mean, Arabic na sab ang iyangan? Yes, tita. What is modern Muslim? Modern gani. So modern sab ang imungan. Pero, pang-Western lang na. Pero sa imong kasing-kasing, Islam ang imong relihiyon. So, Suda ko sa akong kwarto, tita. kumusta ang inyong date ni Jana? Ambot, nangaon man lang ni. Naglabi ang way istorya. Maraming mga amang. Tagsarami maningog. Good night, tita. Well, bago pa man usap. Well, basta minyoon yun mong duha, Yusuf. Kay mao ka na among gusto ni Rahim. That's all. Mutawag ako ni Sir Sandro o mangutan ako kung sa inyo number ni Sister Mary. No. Di na kinahanglan. Kaya di na magikinahanglan. Uwa na gikinahanglan pa na mukunta ko niya. Mahal nga na. Minyuan ko na lang tingali si Jana. Kay Muslim siya o Muslim ko. Kami mo'y angay. Ug dili ang usa ka Kristiyano. Ug usa pa gyud ka madre. Good evening. Maayong gabi, Manay Sandro. Taw-taw na ka din gawas. Dili pa dukay. Nga miliki man ang windshield sa imo sakyanan, Manoy? Aksidente. What you ah? Nagay kinuna, Sister Mary. Isa ba yung kinuna? Si Yusuf mo'y akong kihuna-una. Manoy Sandro. Matog na ko. Bas. Ano siya? Mau ba? Okay, muna ako. Standby lang mo rin.
Susiyon ako ni. Sa'yo bago, Flash. Sir, gamitan ka ng night vision, sir. O tanawa ang bahay na ni Rahim. Nagsiga ang suga sa sod. Yes, sir. Sa ato pa, may tao ang sud sa bahay na ni Rahim. Pero wa si Rahim gituwa sa Davao. Yusuf tuwa sa Amerika. So, kinsa may naa sa sud o may gamit og suga. Kaya ba? Karusala ninyo balis kita eh. Karoon lang gabi yun na, Flash. Yes, Sajid. I-inform sab si Jamod. Kinahanglan pirmi magsiga ang suga sud sa bay. Yes. Aron kun may nagbantay nga mga demonyo sa ako nga bay, makaingon sila nga nalimtan ako pag-off ang suga sa sud. Good. Allahu Akbar. Bye. My dear brother Ali. Ready ng tanan, Brother Rahim. All right. Mga mahal na ko ng mga igsoon. Istudyohan na nato ang sketch sa airport. Aron i-schedule na nato kung kanus nato paulbuhon ang Davao Airport. Ugma dayon, my dear brother Ali. Magmartir ka na, ugma. Andam na ako mamatay, ugma, Brother Rahim. Andam na ang ako nga lawas nga mamungkag og apil sa mga lawas sa mga disbelievers, sa mga evils. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating, tulad ng puno na Magari, igsoon, sundalang palihog, ang uban pang mga sumpay, ning lahi nga sugilanon. Sever, o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director, Algin Abakita. Spinner, Nelson Tantano, Recording Engineer Akilo Session, ug laing dalit kaninyo sa Supinadio Production. sa mundo.